Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kadali pangod dun sa kwarta inidapitang leche. Pila na lang nahibilin sa kong kwarta karon na. Oh, 50k na lang ang worth sa chips. Oh, shit. I-all-in-one ko ni. Last game. Dili ko mahimong mo pa ulit na pildira. Dili mahimong sa sugal o sa gugma, pildira ko. Dili ko mo sugot. Gibiyaan ko si Dave. Alang sa mas haruhay nga kinabuhi. Busa angay lang, mabarugan ko kana. Kinahanglan mapabiling magtubod ang akong kwarta. Dili ko musugot na mabalik sa kanina kong kahintang. No, never, not ever. Kumusta Ay! pagkatapos? Hilig kay ka mangurat, Di ba? oy! Ha? Siya? Nangumusta ra gani ang tao makurat na ka? Minus-minus ka ng pagpangapini mo. Ang, mukalat mo lang kag tunga, o di sa luyo sa atubangan. Tugkan man tag nervyos ni mo, uy! Kasayo ko ni mo ni mata. Sayo may mga lakaw ni Abay Berto. Aron sayo sa ko nga mahuman sa kong gimbuhaton. Basin pag ako'y makakuha ni Inday Ilin, o niya, aron nga dili na mahago si nanay. O ini ko man nakukuha sa bata, ikaw na sa mga kukuhaon. Ay, bisag dili na, uy. Kuhaon ka, siya dili na. Ha? Abuta ko niya ha, kay kuhaon ka. Bahala ka. Ikaw bitay mahago. Sige, bye. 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 Amping. Hmm? Babay na, uy. Magipaabot pa ka? Dili ko ni mo ihatod pa ingon sa gawa sa bahay. Hala ha? Naglangi ha? Ha? Wa pa ko'y panghilamos. Bungkag pa kaya nga akong buhok. O wa pa sad ko'y pang... Daghan, nakapuya ba? Ay, Oy! istorya, eh. Di na ba? Ihatod ako sa gawas. Awa na ngagpay na sad. Di bukat pa. Wa pa ko'y hilamos lagi. Dili ko. Dili imong naong akong agbayan, imong abaga. Hayo kay dikit ba? Wa pa ko makapanglibugmog ba ya? Kaanda Ano ko, ana. Kalimot ka nga, aris akong abaga mo to ang imong laway sa Di una. ay. Kumatapat ka sa paghigda, nya unlan ka sa kong bukton. Naanad ako sa baho nimo eh. Hilas kay kastanan. Uy, hilas Agay. kay kastanan. Kapoy ni mo. Oh, wa man lagi si abay ni mo sa gawas. Ito na tingali. Tagunan na sa sakinan. Babay na. Ito na ko. Bye. Mwah. Oh. Hala. Kiyakan niya akong api. Kiyakan ko niya. Oh, muna kong asawa nga nihatod niya paingon sa gawas sa pagkahuman. Haggan sa bana inigbiya. Saan ito mo? Ha? Ay, ako'y ok ka nakita. Ok. Moro to, sige na. Babay na, lakaw na. Bye! Kanina to akong morning. Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ay, nindot. Bati. Dapat dahil sayaw. Para exercise na lang set. Ready, set, go. Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ang ganda ko! The lucky one, magiging papa ko! Ang ganda ko! Ay, Murag nindot kay atong kabungtagon ron da. Nay. Hi, Nay. Ganina na ka diya, Nay. Paggawasan ninyo ni Dave Sultahan aron ihatod siya sa gawas. Ah,
Sure? Nakakita ka? Ay, nay, kuan ra to, nay. Uwa ra to, nay. Igo ra jud ko. Ay, anak, gwapa ra ka. Pero dili ka blessed sa tingog. Ay, grabehan ni nanay, oy. Hala, no? Ay, dili ba mahimong mangko ng tanan anak kay makanfair naman po sa uban. Hala, nanay, ha? Harap-harapan ng insulto, ha? Kalabas ako. Ang sa naman din ang orasa. Ay, mag-alaw na sa hapon. Oh, shit. Maday nga murag nagkutoy ng ako tiyan. Hapon naman di ay. Gipukaw na ko sa kagutom. Bisit. Kaya lami pa kayo untang ikatog. Ang sana ba kong oras sasap nga naabot din sa kondo? Alas 4 na sa kadlawon. Oh, I remember. Wa pa sa day kumukaon na panihapon kagabi. Anya, magalauna na sa hapon karon. Wa pa sa ko'y pamahog paniod to. Kalami ba yung dili ibiya sa kama? Bangon na lang ko kadiyot. Mukaon ko kadiyot. Ugo niya, mubalik ko sa pagkatuog ni Kauman. Oh, buwisit. Wala naman desod ang ref. Nga angay unta. Naghapon ko mangumpragikan sa opisina ni Josh. Pero tungkol sa nahitabo sa akong kalagot, may balik ko sa kasino. Mihapit ra ko makadiyot kagahapon sa udto. Aron maduog makadiyot sa slot machine. Pero diyan sa gunso ng akong pildi, mipiya ko. Umiadto ko sa opisina ni Josh. Then, nakadto ang nahitabo ng pisit. Sabay na din sa kabinet, ha? Sausage. Pork and beans. Oh, mo na lang ni masud din ni. Kabuisit ay. Kano sa pa ko katapusan nga nangumpra. Kalakot. Wa man lang di ko makabantay nga nahurot ang mga stocks ng pagkaon din sa kusina. Kining sausage na lang ang may kong kilawon. Kapoy nagluto eh. May nalang gani kay isi open ra ni siya. Maabli na nako kung birahon ra ning ibabaw nga bahin sa lata. Kahit basad ani. Ay, shit! Shit, naibot pa dyan ang parabira. Visit kagutom na ra ba? Mura nagbikurog ang akong kamot sa kagutom. Ay, nabatong kan opener. Diara. Kalisod. Nakagahit na ba noong abdihan aning leche? Makalagot! Ay! Ano bang mura magdakabot-abot ang akong dimalas karon? Puisit! Hello, Tita Son. Di aka. Can I come in? Actually, paikot kong Bulakaw. May mahinungdadon kong pakigkitaan. Unsay kaalakat ko ni mo, Emmy? Nganong ni aka sa kong unit? Kinsa nagpasakan ni mo dinhi? Ay, nakailanan ako ang gwardya ni mo ang condominium, tita. Dili na lisod para nako ang pagsudin he. Magkapila ko manawag ni mo kaganina, pero dili ka mo tubag. Mao nga ni ako. Ako na gihato na akong kaugalingon din he sa imong atubangan. May mo na ba kung dayon? Nagali ko. Kuno say mo tuyo, sulti na. Okay, sige. Kung mao na imong gusto, diretso ta sa akong tuyo. Ni ako, kay maningil ko si imong balance sa nakuha nimong alahas nako. Nga, nakalimtan na lang yun nako nga. Pag usa ka buwan naman di ay kang medyo.
So no, dili na ko busy. Makapaningil na ko ni mo, tita. I heard nga nagbuwag na ko mo sa kong pag-umangkon nga si Josh. Oh. Dali ako ni mo nakabalita. Sa miagang adlaw pa lang gani ka na mahitabo. Yun sa mga pagkaibaw. Well, sa among society, rumors spread like wildfire. Oh, wa ko magtaho nga. Marites sabdi ay ang mga sama ninyo og estado sa kinabuhi, tita. You could say so. Whatever, tita. Hatagin na lang ko check sa mga balance na ako sa gikuha ni mong alaas. I can't. Unsa? Unsa you can't? Dili ka makabayad karon? Oh, sa imong kakwartahan, dili ka mo bayad? And why should I? Unsa? Unsa? There's no way ka bubayad ko sa alahas ka mga fake. Unsa? No, dili ka na tinuod. Ayaw ko binuangi usama ni Ana, Tita Azon. Wa ko magbinuang. Ikaw ang nagbinuang. Ibo kong gihatagan og mga alahas ka mga fake. Ikaw ang angay mo bayad nako. Ibalik ang nauna na kong gibayad ni mo nga 250,000 pesos. Unsa? Scammer ka. Na maligya kag alahas ka mga mahalon kaayo pero mga fake. Dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod, tita. Daghan sa imong mga kailangan nakakuha sa maong alahas ug dili kini fake. Legit ang mga alahas nga akong gibaligya. Kung dili ka mo bayad, then ibalik na ko ang maong mga alahas. What? Nagpakatawa ka ba? Wa ko magkumidya, Tita Azon. Ibalik na ko ang akong mga alahas kung dili ka gustong magubot ta. Pwes magkagubot kita. Maayo kay gihatod nimong imong kaugalingon dinhi sa kong kondominium. Tana, mag-uban ta sa presinto kay ipadakop ta ka. Tana! No! Buhi ko! Ibalik na ko ang akong mga alahas, tita! Don't tita me kay dili ta ka igunsa. Pwes! Ibalik na ko ang akong mga alahas nang! You! Yusab! Ha? Hain ang akong mga alahas, tigwang. Nagtukang wa ko masayod nga mudatong kagihapon og mga batanon? Ha? Ambi ang akong mga alahas! Ibalik na nako! Then find it. Usa? Pangitaas sa basurahan kung makitaan pa ba nimo kay dugay na akong gipanglabay. No! Dili ka na tinuod! Ikihat ka! Go on! Kaya tubangon ta ka bisag asa pagkurtiha, mangingilad. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!